Alright, sa kong viewers sa YouTube, Benji Talisik bayog buntag, ibay adlaw. Adlaw karag kini niyang Martes, pizza 26 sa buwan sa Oktubre, no? Usa ka kining Simi Arena diri sa Barangay Hugan, lungsod sa Consolacion, ang geronda sa mga operatiba sa Regional Intelligence Division RID-7 o Regional Special Operations Group RSOG 7. Karon buntag nga may resulta sa pagka-sakmit ni mga manok, no? Ano ba ito? Ito tadi, no? Mga kasupan, mga viewers. Yung mga dilag panabo diri. O niya, naba niyo, grabe yung manok kani. Ang mga manok. Okay, na diri. Ang mga manok dako kani area, prime kani sa area. Kaning usa siya ka area nga tago kayo nga na sigditan o doon na impormasyon ang atong PNP nga nadawat kalabot na sa illegal nga pasugalan diri kalapasan sa Presidential Decree 1602 pabahigan og illegal nga sabong og kalapasan sa Republic Act 11332 subay sa quarantine protocol ang mga nadre nga nagsabong mga kay YouTube, no, money ang sitwasyon diri mga igala. Inyong kay YouTube kanang update Benji Talisik mayog adlaw.